Ayan guys, good afternoon. Welcome to my channel. This is Eric Hilot guys. Ayan, good afternoon ma'am. Kailan dati mo? Ay, 61. Ano sa'yo yung pamati? Kulay kusog. Oh, medical ako. Ano bang pinedad? Hindi kalakaw? Hindi kalakaw. Yan na rin kami. Na? Hindi ka sa unaw? Sige. Bisan dyan na sa una pa? Inborn? Dili, inborn. Yang istorya na yun. Murag na amang. Hindi po special. Hindi na may special nga anong dali ba kanang maglahi ito siya nga Quran. Na may special nga ang pati mo po special di mo po na kay istorya tarong. Tapos na din. Kasi manunong lagi mo, pagkaon, iton, di manunong Asa may napit? Sige, sige. Kung sa yung pamati. Sakit ang kamot, lawasan, kulay kusog. Ay ka nagbalo ka ko ah. Nung akong anak man gabiin, nag-istorya sa ako ang Nya. magtulog sa alimang man. Kami na una, ano mo sa promise niya, ano. Ako ikaw, pwede yung gidala ko. Kaya na mo na oh. Kita na mo na oh. Oo, Nasa YouTube. Katanaw ito ko. Asa naman yung anak? Oo, sa pilikan sila ron. Dugay, manabot rin. Oo, ganito. Nabikan mi dito nga, buki sa mua. Kaya di, may pumunta na, murag kalima siguro may nagpumunta na pangutan na. Hindi ka dito. Hindi ka dito dito. Bukan sa street, nagpangutan namin dito, street, dire, kalukan ni. Asa na po niya, naano po ikuan, street na nakapong anak, nakapuan. Wala mo kakuan sa Rabina. Amukot niya. Ay, Rabina man dire. Kabinet street na dire. Sige, sige. So, sa pagyalan pamati ni mo. Asa may sakit ilakaw? Banhud, banhud. Banhud ang tigil niya kani, kani libon kani. Kanang malibak ng bitaw, nakita mo kung putol ako ka. Kaya pila nung nakadlaw? Pinapaat ng mga Dugay na din. Uy, bago kong bana na ana niya, nagtuong guide ako yung una sa iya. Mauna sa Maamon. abroad. Mauna ni Juan, San Pedro. Balik-balik po. Yan, naman din ang tao doon. Hindi ko alam kung ito dito sa kalibutan. No? Tama saya doon kano sa may dress na apat sa kalibutan. Marag dili po na ito abusahan po. No? Nagapasa ba ka, Juan? Lima sa hapat ligo. Hapon, o to hapon gabi eh. Hindi ka nagimasa. Eh, kung na yung sultin mo, kung mana, pas mo mana. Pasmado ka ba? Kanang nagabasa, bitaw ka. Trabaho, magbasa. Oo, ko kay nabiyuta ako mama ba. Trip ako. Nabiyuta lagi niya. Ako lang mo na ako naibatang gamay na milan pa ko mo. So, yung bagong kitang, magtulog ako nagtulog. Kaya unong lagi Wala siya, pas mo sa kusog. Dili pas mo sa kaon. Lahat mo na pas mo sa kaon.
Kanang magbasa ta ba tao nga. Kuan. Lagi ko panuloy, isda. Kanila yung mga ano, kay baho ang isda, minaw, ang tubig. Panood, makapanood na. Oo, uli ko ang mo. Madugay, di kita palakon na. Basta, mana, basta magbasag hapon. Pero no, dugay pa mo po. Sige, sige. Asa ka ito yung balay? Punta Biao. Ayan guys. So, ay mo likod. Wala, may sakit. Hawak, likod. Sakit tanan. Sige, sakit tanan dyan. Ayan guys, so shout out sa taga Punta Biao, Digo City. Kumusta na mo na God bless sa inyo. Hello sa inyo ha. No, na si Ma'am Dere atong tabangan, no, na nanungog niyo yung istorya. Sunod na adlaw na nakadire sa YouTube. Kung gusto na ka sa YouTube, makita na ka worldwide. No, maabot na ka sa Indonesia. Mura tayo, kuan, kabita. Ganun oh. Sige, so shout out sa inyo ha, mga taga Punta Biao tabangan na to si Ma'am, no. Ang yang sulti nga halos tanan na lang yang ginapamati, tanang kalawasan. No, general check up yun, no? General nga paghilot yun nga 61 anyos, no? 61. No, so ayan guys, shout out sa taga tanan mother, no? Tanan senior na mother. God bless sa inyo sa Eric Hilot ni guys, no? Taga Digo City, Davao del Sur ko, ha? Basta namutan na, taga-asa ko. Nara ko dere sa Barangay Sunuan, Digo City, Davao del Sur. Digo City ko guys. Kung si Eric Hilot sa wala kong masayod, no? Kung karoon pa lang ka naka-apply sa kuwan channel, please subscribe, no? No? Para i-click lang ang notification bell para updated ko sa tanang ginailot na kumatakadlaw o gina-post na ko gina-upload na ko na video matakadlaw. Yung gilahan kag-hilot, mga traditional hilot guys. So, nindot makalike ka, mas nindot po daw makashare ta kayo kung once makashare mo sa video. Daghan ang masayod kung makashare ta, makatag-katag siya. Basta kang putag-mutabangan no, kung ito sa tumahin mo niya. Unahan ka comment, mag-comment ka, pangutana lang o just comment lang yun, no? Kung ano na kayo mga pangutana, no? Kabahin sa ito ang ginapamatay sa itong kalawasan. Or naka-i-comment or ipa-shout out or suggestion. Naka-suggestion sa kuha, i-comment lang, no? Ayan guys. So, sa tanan subscriber ako, thank you so much sa 1,400 plus subscriber. Thank you so much sa inyo guys. No, nabot ako 1,400 plus subscriber. Of course ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you so much. Malaysia, India, Indonesia, of course number 1 Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong mga pag-subscribe sa kuha, sa viewers nako. Ang ako top or country nga viewers nako. Thank you so much. Of course shout out na ko ang Vietnam, Thailand, Japan, United States, Saudi Arabia, Canada, Kuwait. Thank you so much. Siyempre, number 1 akong salamatan guys, ang Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Thank you so much. Masuki na ko. Ayan guys, so maghilot na ta. Shout out sa taga Punta Biao, Digo City. Ayan guys. Doon kayo nagkakita? Ha? Wala ka kabalo nga Ravina. Ay, ganun. Oh, wala. Dati yan na itong kamot ma. Ito yun. Anak. Ang isa. Anak, okay na ka na? Dili lisod sa liog? Mas kayo doon gamay lang. Saka daw anak rin. Saka ka, sige. Saka. Ilang lang. Sige pa. Anak. Anak na lang. Anak, okay na ka na? Ikat mo juga. Baterai. Hah?
Sige, kaya pangalan? Ha? Norma. Kunting sakit ha, pamaritusan. Ako sa makalas na hilot. Ha? Imong iyaan? Ilang may edad sa mong iyaan? Sakit kamay? Ayara? Kamay? Sama ka mag 60 to?
pahilot. Dari naman unta to, dari lang ba? Kay dari naman ang Lingkod sa ma'am. Lingkod sa. dili ang akong bana ba ato kana ko pila gani? 200. Ha? 200. Kanang di man siya kalako kay diri kinaipit ang ugat. No, imulbadi ko na siya. Mo kuan ba siya sa ano mawala barik no? Wala ang. Ang iyang anong diririk ba kanang Oh. di maglisod jud lako rin mo ana mo Pero sa raman na. ugat. Ano sa raman ano? Lisod lang ko. pa. Ha? Sa adlaw. How? Sus kalami anaon ang lawas no. Ya, kami sa ka. 200 no ka paabot na lang sa diri pe. Sabi mo sunod ang asdos. Kaya kami sa lunas niya. Di kung dili mo abot ang Dili si inagumanan ano niya kanina sa. Oh, naman ko dyan. Nay magsunod ani kung iniguman ani og dili mo abot, ako isunod. Ana na lang para di po Ano ka ma. man gud siya diya. Oh, halata lang tapos ayo sa dire kay init man dire. O mo na yut man mo ko YouTube. Ay, tama mo ito. Oh. Yung mabuto. Pag mabot siya, kamoy sunod. Sa katong tagadabaw mo guna. Pero pag mahuman Pero ang ko, sulti niya sa iya alas 2. Oh, alas 2 niya, say malapas mo na tagadabaw. Sige, siya na siguro makasunod eh kay Davao pa man ko. Kasi gigikan na to ron. Di tayo may alas 2 amot siya. Ay, Basta kung iniguman og di mabot, siluto na ko banang ha. Ana na lang ha. O tanaw ni mo? Oh. Ako pa niyo din. Alawa oh, nakilap sa dili. Ito mo sa una ko ng tanaw. Bukasyon makatong na ay. Lisod siya lakaw rin mo ana ko. Luto ka na. Ayaw na gina. Kasi sinta mo. Eh, kumusta man imong business oy? Okay ra na gani ko lakaw no nya. Daraw tanaw oh. Nailat siya. Ang agat kani ana. Ayaw na daw. Ikaw sa Ay, Dali, dali. dali, parikula. Dari ah. Una pa siya gilot, mulat ra ka. Mulat ra gay ka diya oh. Direkto ko ani. Ah, dili. Oh. I-video sa siya pag man, i-upload na po siya. Sikat aw ka nang guni siya kanang kani. Lingkod sa ma'am. Ha? Ha? Ah, sige lang ng sakit. Anak yun na. Ayaw na to ng sakit ah. Eh kung sakit, di man ka mailot. Sus, magtanaw ko ni Murek. Ang ako ang maano di ka na ko kay tawtod pagulit palagari kirig na ko sa kanang masakitan ako gayon ri kay ngano kuan kay ko kanang gitawag ani dagang kay glusay nasakit di kaayo ngano day na dili kalakaw kay mga Gatritis. dili nga arthritis na Sakit ang tanan kalawasan kanang kugihan ta ba? Ya maningil man ta ba sa kugihan? kuan di binom kay ni ana di kay ni kamo ano ito nakapayot ang bukas adiri aso di ka mo basaan ni ikaw man Sakit gamay, ma'am. Sakit gamay no? di kay sakit gamay mutindog na ginaya mo tatindog na siya kaya pagalingon Butang daw. Butang na, butang na. Na-relax lang. No, sige lang. Pag guman sa kasakit, kalipay man na. Dili pwede
magsige kalipay. Yung kapalit, lamig kayo. Bawal sigarilyo na ha. Sigarilyo inom bawal ha. Bawal sigarilyo inom, sigarilyo isda nga na kaliskis bawal. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob, bawal mama. Bawal na. Kaya kaya imong isa. Kuan man, manigarilyo ba inis kuan? Dili lang, bawal lang pero kuha, Wala siya. di lang na to kondangon. Pero bawal lang ha. Bawal mo kag itlog, manok, ginamos, bulat, uyab, pasayan, alimango, balot ha. Oo. Ako dito kilamig gud. Sakit gamay. Banta lang. Kaya mong dugo, tulog. Wala na dun. Kahit mo siya, kay mulot na ginitanan. Dili mo ginayon na. Dari lang ako. Dili tanan ginayag. Dito sa unuhan ko, gina siya musos. Maghago-hago jud ko. Gani, sulit imong gibayad. Wala naman itong mangilot diya. O, naman tati mangilot diya. Wala mo Na, oy. nagparkilaw kuan, bangko o church? Ha? Wala mo nagparkilaw bangko o Parkila. church? Ano mo na dito niya? Katugong na unsa. Katugong na konta dito Gani! sa... Hala, kayo nung nung Sila nagdikor kay mi dito. Gani. Pila mo bangko o church? Bitaw, pila mo bangko? Tagsingkor ko gyapon. Imong chair. Imong chair bangko. Chair lang Singkor isa. 25. Sige, mag-order Ano me. sama na? Birthday? Square? Square? Pero Pero Merkulis. Bernes? Oh, Bernes. Pero Merkulis. Merkulis unsa birthday? Birthday niya. Birthday na ko. Birthday. Suong ta ka nag. Padikor te. Ito, budget. Wala- May budget. 25 raman. Wala na budget. May Kung budget. na pa lang no. Lumisa lang among kanong bangko. Pila ka? 10. Dili ka. Dili lang, huwag mong dito. Wala man may area. Bijuki no? Napon. Ano lang bangko upuan lang. Asa din misa? Kuya, okay. Kuya, dahil magkuhan, dahil enjoy din ka na. Wala lang ko guild up. Guild up lang ko soldaper. Nahulap mo? Hmm. So, biyay. Tara, mulda pero. Sure na, kadili na may mga tuglain ko. Lagi. Tanong sa man na ito ay karong Merkules. Unya. Gamay raman. Oy, 5 raman ka lamisa. O, 5 ra di ay. Okay na, dek. 5 ka lamisa o 20 ka bangko. Ha? Buntag yung mihatod. Buntag. Ipato na ako diri. Kani buntag diri ha. Bayad ko daan. Pwede naman ugma ipa. Pati pa unsay oras man. Ayaw, kay hapon man among kuan. Pero ibuntag na ang deliver. Dili ako sa inyo. Oh. Dili ako mo dili pero. Nanay ko han. Nay, Na. kapin. Mo gani 25 no 20 ra man tanan na ay kuan. 5 kalamisa. 24.50 lang lagi sa uban. Uban lagi 24.50 man. 24, 24, 25 ba? 25 ba ni mo 24.95 lagi sa uban. Uni ako away ako ra man ning amiga. Di diya lang sa imo na. Ramaday ka di. Hindi nung asam. Dito din. Ino dagang katong kasal. Katong kasal gid ni Oh, ano no, na, tay last kami na mo nag- kuan. sounds. Di ba sound ato mo ha? Oh. Oh. Asan man timong anak nga kuan nga singer? Pulis na. Pulis man to. Na mo na nino. Kanaw. Inamjam na ko ana katong. This is square pasaw na ba? Kaya di kanta gid siya dito sa second floor. So, ano Pila kalamisa? 4? O 5? Bangko, 30 lang. Ay 30 na lang bangko. Kaya bayad ko ni mo daan ron? Pero hindi namin want to pangito. Ayun, noy. Naman siya, ayan naman i-deliver. Ngita pagka Love, food. Lima.
Mas, ay kano sa birthday of Ma? Merkulis. Merkulis. Ano sa naman? 30, Bonifacio Karon Day. kung Miyerkules, Lunes man ron. Martes o man Merkulis. O nga, Martes. Pariya dahil isa kong dili ang ikon Ma. Pero lahi mo gid ako akin ako dili ba Ma'am, Ma. iunom na lang kuan ma'am. Pero 30 Ma'am, sa 30 ang kuan ang kaon ang gamit. So sa Merkulis ako ipahatod sa buntag. buntag. Pareha sa mga. Merkulis, buntag. Iunom na lang mo. Ma'am. Iunom ba? Unom mo, 30. Okay ra ma'am, dire. Okay ra ni dire. Ha? Sakit kamay. Merkulis sa buntag. Plus, unom kalamisa. Merkulis sa buntag 8 AM. Nautangan ako oras sa alas 8. Sige. Unom times 8 8 AM. 300 ra. Hapon na nga ang ka. Unom kalamisa ma'am. Ahapon. Ma'am, unom. Anong talamisa? 8 AM. Diatod. Basta buntag lang ko diatod. Sige, buntag yan. Likod. Unom ka table o 30 ka chair. 6 table. And 30 chairs. 300 tanan. 25 naman kalamisa. yung sa color sa kuan. Yellow. Yellow. Table. Yellow cloth. Yellow tanam. Yellow po na lamisa. Dari banda Rabina, purok, mangga. sa Wala kabot sa gym. Rabina. Irigilot, katulad na siguro na siya. Rabina Street. No. Compound. Rabina compound. Wala kabot sa gym. Wala kabot sa gym. May purok, mangga, likod. Dool lang sa gym. Wala kabot. Ayoy, dool. Alam tong dool. Wala kabot. First kanto, inigsulod sa Rabina. Ah, purok, mangga, likod. Wala ka abot sa gym. Very. Mangitaan lang si Eric Hilot. Pila day 10? Asay butang. Ha? 250 ang 10. 250? Wa man kabutangan gud ma'am. Kanan di ay? Wala man gyud kabutangan. Magampo lang nga diri magulan mong birthday. Sige lang, isuot sako to Ay, lang. nasok. Problema na may sako. Maglitsong gini si Eric ba? Oo, Maglitson jud ko. Dili ka kumakani day kay sabay man asa kong Peter. Maupo di Nato ay. ko'y Peter, Merkulis, sayang kayo di Oh, ko dili kilala mahurot sa imong banda. Peter that other eh. Para madungagan din mo. Oh, gani, no? Uy, wa man ni mahurot uy, dadto na lang dito. Punta gamay ma'am ha. Pero pagka nahilot ang ane, Eric Hilot. Eric Hilot ang Irigilot lang. Bi number ni mo bi. 0930 Ah. 03 Ah. 55 Ah. 105. 0930 03 55 105. Ah. wala kay partilhang litson. Basig naa ka ba? Swerte na og naalay rintahan nga litson. Oh. Nya way hilab tanay. Display lang. Picture lang, pa-picture. Ang picture lang gud me. Magpa-picture lang mo nyaw man. Way kaunay. Oo, kahit tanaway lang. Pero pwede mo simhot. Natay Ang naay kuan ma'am, ang kato lang lamin sa ma'am naay kuan. Ang bangko wala na. Hindi ko magpa-church. Gabi na lang mag-decorate ko eh. Hindi ka malit balon. Sa ko, palitog balon. Singko. Tamang Palit na noon ko. nakapalit apon may yelo tanan. Asa ka nakapalit? 60 o 50 na karik no? Ah. Pero magulang naman ko ni mo 4. Kuwang na oy.
54 naman gani ko. Sige lang, atong lawas, dili man kuan. Edad, Basta kaabot. edad raman na, oy. Si ma'am gani o, 61 is ma'am. Ma'am na? 61. Nyasa ka nag, kuan og cake. Wala. Nag- Na ako ko'y cake. Wala na ako mag-cake ko. Nagulat rin ko sa kumang customer, dala man sila. Diya na lang ka sa ano mag-order og cake o ka na kay marami. Kaya akong customer, magdala man. Daya sa ko magwanday. Magdala po sila glitson, manok, dadaan mo ko sa customer. Mag-charms. Adere. Mag-sweets ba? Mao man na interest na ko, sulod. Ayaw, birthday. Ay, salamat, ay cake, na lechon manok. Wala akong kuhan. Swerte magpahilot ang Merkulis kay maapil gikaon. Ay, Wala man, relax man ko. bitaw ko dili. Magkanta-kanta naman ko daan. Wala gay panalitan ba masayo pa sila gabot. No. Ang yun, Jud. Okay pa magkaginawa, ma'am. Ugma na lang. Parang mamatay na kami. Luto na lang Luto na lang, Jud. Di parang tagtakilit na. Atay yun. Pero wala pa, ay, wala po na anak. Isang taon ako niresitahan ng doktor ng urologist. Almost 500 a day. Yung taga-leader ng BI. Tagalog, eh. Ako ng inom para bumibili ng kalayon. Di ba nahilot na taga sa una, ma'am? Hmm. Ay, ikaw sa una, sa titi, no? Sabi ng anak ko, Okay lang. Ako ganito musik. Aray, sabat kayo. Tro-tro, pampaganda man yun, pampapiti. Uy, tapila man yung ano nimo, magutang aning wifi. Hala na kapila. Niya, Pwede 5. pwede piso. Pwede piso. Ano raman, pang Naroon ka magpupunta. ayos nila siguro. Ayaw pa na piso. Grabe pa na piso. 5 hapon. Oo, niya mo man. O, ato sa kas wifi. Anin kaya ko ito na. Ato sa kas wifi, Eric Hilot. I-click nemo. Diba? Tro-tro rin yun. Dari kilot. I-click. Ano sa kanya? Diyan siya nakabutang. Pero ang sakit pa Wala, connecting pa. Ay, connected na. Bitaw. Automatic, ne? Adili, oy. Dala, oh. Insert ko wen. O, kana. Insert ko. Isa. I-click siya ni. I-click siya na. Ne. O. O, kana hulog. Ano dati? Kana ni, kitag ni bangag. Kasi ako. O, basa ni bangag. Uy, hindi sa. Cellphone na yung Jis mani. O, okay ra. Yes. Ha? May nalapot, pinaskuhan. Ayun, uy, lunsa. Na, madato. Juga na yung style ba. Ibis nga ako may madato. Okay. Isir ko na yung kadato. Evening. Hindi ko siya sa 5 dito. O, 5. Dili, kay dali naman bukong. Wala ko na. Ah, 5 lang, 5. Lahat ng immune system mo, pare-recover ka lahat. May problema ngayon. Iulog ko na yung Jess para ako yung madato. Dili ka kabalo nga mo ano kung naay nasa sakit nga tawag gani gani. Dito, Kung sige tawag gani dili ito ka magiging programo. Ay, Very, ay, ang ako ma'am, kung sa imong ireklamo, motok mayohon. great. Bilisang unsa pa na. Ibalik na ko niya. O, i-click na po. Kaya na sure na to. Sure na itong delivery? Oh, ako gani tawag ano. Kasi matagbaw, Mig. Oh, tunad. Ah, i-okay. Okay. Ay, okay? Ano may okay ani asa yung dapit sa okay ani. Or connect online. Dito sila kabalo. Wala. Ang gato. O ka na, go online. Kita niya ako kasi signal na. Ah, okay. Ah, wala na. Ay, pa-down dito, kaya para mo-connect pa doon. Maintenance niya, busy. Okay. Tulog. Nulog na. Almost 600 plus a day. Hindi raw niya kapilos ng gano'n. Sabi ko, walang wala. Hindi, balik. Mag-connect na sa kuhan. Upload na sa YouTube. Pag-upload na sa YouTube. Promise, 15 days. Kaya, pinawalan lang ko. Bumili siya. Hanggang ngayon, maintain niya. Sabihin mo na lang maintenance ng high blood mo, maintenance ng ano, hindi mo na. Ito na. Wala man. Magkano ko po sa pinag- Balik mo tayo. Ha? Balik. Ito ibalik.
Isa naman yung anak, like, no? Tulo. Dulo ba ni? Ang isa, pulis. Ang isa, Magpulis. magpulis pa. Pulis pa. Tulo sila magpulis. Ang Puro isa mga pulis lalaki. woman. Puhon pa? Parehas yung naglawas ng gabon ng umpan. Mura na gituot na si nanay. Oh, wala. Pero nindot kay nanay. Kaya, lihok kita ng ugat. Gapon sa buntag, hapit na makilapan, malingkong. Kabuhi, grabe. Pinali yung lawas na eh. Kapit na to i-admit gahapon. Ang una-una, nana sa ospital. Yay, nana. Uli. Nakuha niyo mo. Hayang ta, hayang. Pag-uman okay na kayo. Kailangan kay Jokoy. Mas mayroong mga anak niya, puro beach dito lang. Tabangi day. Magayang ko siya day. Kabalo na buhayag. Kabalo na si nanay eh. Wala patasa din. Tabangi po na ninyo. Kamu no, Sa mga sekretary, sige maghigda oy. matiguang biya mo. Dire na eh. Dire. Kasi ramang guni, dili mangguni kuan. Ay, sekretary, cashier. Mauna na. Ay, katawanan. Ano? Unya bayad ana, uma pagbayad karon. Isa man, sure na. Wala pa. Sure man, uy. Gani bayad ko man. Bayad ko karon ug pa. Hindi na karoon. Kaya mag-ato mo dito magbayad ko sa kuwang ko. Kasi maabot na matingal na mihan na alas 9 na huwag manggihapon. Hapon, makaha. Ya, dili man, wala may Turan pa man sa mga kanang sayo. namay mo lingkod doon niya mo bisita. Patay pag abot alas 9 huwag gihapon mato lang tapas chas ani. Amo mo kay. Wala man o, di nang tatawag sa mali, uy. Kasi pagkaabot sa Merkulis pa, gabi pa man kang kaon sir, ay naunsa naman niya, ay nagabi pa man din na-deliver. Hindi, ay basta mo yung ganun mo, pagpunta. Sa mukha ni Eric, uy. Excited ba ano, customer, naunsa mo na siya, uy. Man siya mag- Excited siya ng birthday. Kung tanawag ko ni Eric, di man gani katawag. Kung sa man mo. Walay load. Kung sa man mo ang load, uy na. Uy, katawag. Tanggalan rin mang. Na gani. Mang, Katawag. pero nakunik na, Kaya pong sekretary ba, di kabalo. nakunik na. Dili ko kabaluan nito. Nakunik na wapa. Nakulik na daw. Ay, iba na siya namang, Kubayad na ko sa misa. Unsay na narit na pag di kontrol dia. na namin siya, kapuyon mong siya. Visit. Basta uto gani, break time man na. Break tayo na to. Alauna pa na sa mabalik. Kuha na. Kanang... Sus, diha gid ang lami kayo. Pero pwede sa kita ka. Di, kanang kuha na. Nakakalitan ng tungkuson. Tildite. Ano rin naman. Ana, Globe, way pulos. mailan na ni bubok mo. Diba kang di? Pag mayabag ang globe, wala kaya tuan. Mayroon primero. Dili, ang online siya. Chat na lang, chat. Chat na gid na ko. Wala mong gani. I-connect sa, i-connect sa to. Balik. Ay, na. Wala gani, wala na kunik. Kunik na lagi. Di, i-connect sa, tanawa sa. Wala ang gani. Kuan ka ng sign I-connect sa ang buwan. I-connect pa na ni mo. Ay, balik ko kunik. Dili, dili. Big. Dili man na pwede nga pagkahulog na okay na. Una na. Kaya ato sa YouTube, para mabalaan ni mo. Gani, ang YouTube din eh. Ato sa YouTube. Na-check naman. Ato kay sa YouTube. Kita tag-away ang mundo ang nani. Ay, nagkabalo. Hindi jud kay kanang uban. Yaw-yaw jud pa ma. Lagot bit anang yaw-yaw no. Tingalang ko ba, di daw makunik niya. Ang siyang, ay 5 pa mahulog. Ano ba? Maguta ang ano, di ba ni makunik? Tanawa ko sa mana oh. Kasi mo na pinisip ko. Pag sure niya, nahulog mo. Hindi, tanawa kung nakunik. O, i-restart ang cellphone. Ang ano dali ko ni. Ang cellphone, i-restart.
I-restart na. I-restart ang cellphone. Para daw magmata na cellphone, idok-dok. Gusto mo kabuak. Para mo bata. Oh, rang mo I-restart bata. ang cellphone. Oh, i-restart na. Namay usahay ko nga murag mo hang siya. Tama mo. Mo gani idok-dok gani siya. Pero Hindi magmata. kaya mo cellphone ako idok-dok be. Ayaw. Ah, Kay baratuhon na ba yan nga cellphone? Taon. nabuak naman ko sa Ay, bagay number mang. Ang number na ni mo be. Kay Kaya basi niya. 09. Nalagom naman tag hinulatan niya. Alas 9 na. Friend, bayatan mo, nabuang ka. Friend ta sa Ah, pati naghanan ako friend ma'am. Di na nako makuha na eh. Mercy Ramos, nabuang ka. 09 48. 48 mo natawagan. Ano man, sorry ka. Smart ni? Team ka. Good ka? Smart. Okay. 0948 16 16 71 71 127. 120. Yan nga. Kung may kondisyon. Kung lawas mo, may kondisyon. Eh, grabe trabaho. Dahil, katrabaho pa ba dahil na? Kung siya, di ba sa limuan? Kung siya, trabaho limuan na. Pati man siya ang anak. Ha? Kami isipon ni. Kung dilim, kaya na ako pa-search ako ang ano? Amo, limuan na. Balik o connect. Ang wifi. I-reconnect. I-off ang wifi. Connected ka na kabutang. I-off ang wifi ni mo. Gitanggal na mo. Wala di apa rahabit mo. I-off ang wifi. Nalingaw naman din sa clip ko. Nanigana naman. Dili, walay kuan, walay Dili man po ang mga kuan. Dili man ang walay connection. Kaya dili man mag-read ang mga... Dili, ako walay connection. Ato nag YouTube. Ha? YouTube, ato YouTube. Ako na. Ay, okay na. Awara lagi ipatindog jud ko din mo ba? Pero dili ko ka ba, basig dita ra ni, kaya di taon na ko kung dita. I-off ang data. I-off ang data ni mo. I-off ang data. Basig na kay data. Manandi sa kasulod. Anda na magano ka. Reply na, libutan mo kung dita. Okay. I-off ang data para magamit ng wifi. Tugihan guys, nanay. Yan kay kanino na. No? Eh, gila. Gila ka, nanabya ka sa YouTube. Kaya kung kitain dito. Sa isang buwan ko sweldo doon. Ito araw ko na. Ito yung mga ulan. Doon sa ulan. Magdagamay na. Relax lang. Kahit na ano, cellphone ko, okay na rin. Kasi, kahit, Wala at ko, sa muta, sa kuan ko. Ha? Wala man na mag-connect ng wifi. Oo, connected na magani, wala siya. I-restart na naman. Ako tabagan ba ko? Ang nadipog yung kuha na. Dipog yung gusto mo cellphone, Jod. graduate ng high school na yan. Oh, you are currently offline. Tawagi daw ko daw. Ipatanaw daw sa iya ha kung nabay kuan, ipatanaw kay sir. O, kabalo mo na sa wifi. O. Ita. Ipatanaw siya, nakahulog mo na sa wifi. Dara daw daw. Sabi ba yun? Nakahulog ka sa wifi sir no. Tanawa kung nakakunik ba siya. Ah, kanang
Naman ko'y connected lang nga wala sa ikuan. Patanaw sa iya kung nabay oras. Tama, makita mo ko na. Ako tayo mo kore nga naghilot pa mo ko, yung malangan tani layo pa di nagdahi. Asa nila? Dabaw pa. Dabaw ka mo do? Ligos. Ay, tayra. Dabaw del Sur. Uy, ginoo. Good. Kana digid ako na makaya ka nagyana niya oh. Kanang gari ka niya, kana ko. Ako! Mapris! Nabayay connected nga kuan ko no ngay kanang connected ka kay nakay ano dire. Pero ang imong basihan na ang YouTube kung makatuyok siya. Kasi connected ka, hindi kaya yung network niya. Hindi ka matulog. Eh, di naman. Limit yan eh. Ha? Limit dito, baka inubos lahat ng nag-load. Nana. Puro YouTube. Wala na siya. Ako tayo mo connect niya sa mga naghilot mo ko. O dili gani makita ang kuan no. Wala na siya, hindi na siya kabuga ng YouTube. Ay kayo stress di ani oy. Kaya wala lang ko Facebook lang nagpakuan. kaya niyang buksan. Tatawa ka ka na. Surut man niya yung Wala gani o dili load gani. ng YouTube. Nana kay oras, nana. Nana, Sa nana kay time. Balik itong Eric Hilot niya, insert ko in. oh, you are currently offline. I-off imong kuan, wifi. Diha. Oh. Wala ta, 5 seconds. 5 seconds lang. I-off sa 5 seconds. O man, ibalik. O, ibalik na. 2, Ah, 3, 4, 5. o, ibalik. Kita na kay Eric Hilot. Oh. I-click ang Eric Hilot. Oh. Bigyan man. Pagkamay na yan. I-click ni mong Eric Hilot. Hmm. Sabi, ang sa'yo nagawas? Wala. Sulo, makli. Di, O na dyan ikulba dyan, di na dyan magawas. wala gid mo gani katanaw og mga picture Di, oh. katong wifi ni Eric Hilot. Wala na lagi dili lagi ka. I-click sa tong Eric Hilot laging wifi. Ayaw sa Facebook, sa wifi ba wifi? Hapit ani sa mahuman. Kapahilot ko to. Magpahilot ba day ka? Ay, Pilot pa ka? magpahilot ka Isa na, uy. Dili ayang anak magpahilot ka man di. Dilay balik kami diri oy. Isa naman yun, magpahilot rang. Siya gali daw oh, ang nagbantay ana. Magpahilot ba ka? Wala lang kang mo text. Ano ingon ba ka no nga? Di ba ningon ka nga manawag ka kung magduha? Kung magduha me. Manawag ka? Sige lang okay oy dawata lang na siya kay naman na una ba na siya. Okay naman ko kay duol raman niya. Anytime man pwede gabi diri. Ha? Pwede gabi eh. Yung partner mo, Mukha di siya, dalong siya diri. Duha man na hindi. Wala ba ka? unsa ka oras ang gabi tanong. Wala ka mo text, boss. Dili mo PM ra ko nimo. Unsay mo ano? O mo unsay text mo ka kung Facebook? duha. Third lang po. Wala na daw ka mo text. Wala na. O mo ta mong gihulat. Patay ay. Wala jud ko. Amo man ang i-confirm good kung isa ba or duha. Nako dili unya alas 7 GX nako ka pa mo Ayaw po klaro. maka. Wala problema. Ang kuwan lang ang kuwan lang ba pagdawat sa customer. Ito intero. Ha? Ito. O na amo magklaron ko kung isa duha. Kung ayaw po mga kuwilotan. Basta Sana dili may tumabot puli. og Davao. Pag di mo abot ay luton ka. Para sa balay na ko ni Ian. Unya ugma unya ka unya mo. Hindi na ko sure. Ah sige Ah, ikot dili lang kay bok. Ah. Okay. Kunin Dili magsilbi na. Hindi na pwede na. Apurado Apurado. kayong bata. Dili pa pwede. Gahapon gabi naginulat ko nimo kanimang ka nga. Duha miti akong mama niya. Nya sure niya sa ako patong imnong wala naman kaning text. Oh, mo tagi hulat na mo. Wala man yung text. Uy, So sa to pa isa na jud to. buto akong lista. Isa ra jud wala yung tagig duha. Kay bukay man gud sa boss. Magbanggaan na ang time ba. Wala ka kuhan. Wala ka sinabot.
Launa to isa. Alas dos. Alas 2. Alas 2. O di sa mabot, iluton ka. Kisa na po. Kisa na po basig Dalawa na niya? sa... Ha? Hindi naman ko mo balik. Doon. Pwede na po ka iniguman niya. Hindi ba, na siya. Itong Davao. Nilaylayo na ba ito? Hindi lang po ito. Adi, basta ug di pa sa mabot, iluton ka kay wa na mapud sa time. Ako man gyud ang banggaon ng time kay ay wala na ka sa time. Okay, Mick. Kung sa atong sabot para sa inyo, good sayo mo di. No? Yung isayuhan din ako kasi para... Mo man ay very good nga customer. Pag ingog meeting alauna, Oo. ato po 1:30. Lagi ba? Meeting alauna niya 1:30. Para Pilipino. O ganun Pinoy. Ano? Uy, ang kaon di alas 6. Sus na nga to alas 7. Unsa naman mo? Eh? Pwede ba atong 5:30? Kaya advance na to, no? Hmm? Na? Nakong sa man? Look, nagsugod ko dere 2019. Noon ta 2019 nya pero nagsugod jud ko sa Riyadh. Dito nagsugod. Dili dire. Sa Riyadh jud ko nagahilot. Yeah. Massage ka nito niya. Hilot jud. Yun. Alam nang massager kay naman na sila mga papilis. Oo. Nya nag-eskwela na sila kung eskwela. Massage lang, di lang kabalo mo kung ano ka kayo mga no? Ah, Ang massage ba? Doon lang to. may ko na siya ang kwan lang kanang sa pag-timing lang ba. I mean yan eh. Namay daga maayo. Pero ako di ko ano, puro ka di ka sayang mo po sa mga kuman. May nakabalo ka sa kusa. Kita na sa big. FB? Oo. Oh, ba? Kita siya. Naghanap kayo kung kitabangan na eh. Kaya lang di na masuot sa Facebook. Nung ipanulod pa na ako sa Facebook kung saan ang Kaya di nakakaya si Facebook. kaya upload. Di na kaya upload mo reklamo.